Maayong adlaw kaninyong tanan dinhi sa BJMP o sa akong mga kaila sa ubang lugar dinhi sa kalibutan, mga paryente nako dinhi sa Canada. Maayong adlaw kaninyong tanan. Sama sa gihapon nagpasalamat kog dako sa mga tawo nga mitabang niini. Niining atong Bible study. Nagpasalamat usab ako sa warden nga iya kitang gitugutan sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay kitang tanan nga kinahanglan og espirituhanon nga pagkaon. So ako na mong giingnan nga kining atong Bible study dili walay tumong nga mang-converter sa usa ka relihiyon, kundili ako mong konvertihon sa relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. So ang atong gitun-an mao ang pulong ni Hesus nga gi-recorded nga nadungog ni Dr. Luke ni Lucas. Ug iya kining investigar na husto og tinuod ba ang nahitabo. So sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon nga ang Ginoo mag-uban kanato karon. Ang Espiritu Santo maoy mo abri sa atong kasing-kasing aron nga atong masabtan mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, ikaw ang makagagahom, ikaw ang gahimo sa tibuok kalibutan, ikaw ang nahibalo sa among kasing-kasing. Unsay sulod sa among kasing-kasing. Ginoo, samtang kami magatuon unsaon pag-ampo, unsaon pag-communicate nimo Lord, hinaut pa ta nga kami maantigo unsaon pag-ampo sa kinising-kasing gayod nga passionate nga mainiton. Lord, hinaut pa ang Holy Spirit mag-uban kanamo karon sa ngalan ni Jesus. Amen. So karong adlaw magsugod kita sa pagtuon sa sinulat ni Dr. Luke. Ako sang lantawon diri ang kuan ni Dr. Luke sa kapitulo 11. Natapos na nato gikan sa kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 10 ug karon naa na kita sa kapitulo 11. Sa sinulat ni Dr. Luke, usa ka doktor siya. Atong sundan. So atong tun-an karon ang usa ka popular kaayo nga kitang tanan nahibulo bisag matulog kita, bisag unsay atong himuon, nakahibulo kita ni ining pag-ampo. Pero sa review or atong tun-an og unsa man gining gitudlo ni Hesus sa pag-ampo. Atong sugdan sa versikulo 1. Guys, naa na mo sa versikulo 1 sa kapitulo 11. Okay. I am sure naa na mo dinhan dapita karon. So, sa wala pa kayo makaibalo, magsugod ang New Testament sa Matthew, Marcos, Lucas, ikatulo nga libro, ang libro ni Lucas. So tan-aw nato sa kapitulo 11. Basahon ako sa versikulo 1. Usa niya na kahigayon, nag-ampo si Hesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niyag ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo, sama nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinun-an. So atong makita nga si Hesus nagaampo, nakipag-communicate sa iyang amahan, sa amahan nga Ginoo. Ang amahan nga Ginoo o ang Ginoo nga anak, nakipag-istorya sila pinaagi sa ampo. O sa dihang nag-ampo siya, pagkahuman, usa sa iyang mga disipulo nangutana, Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo. Sa ilang nadungog ni Hesus, gusto nilang mahibaw-an kung unsa ang pattern, ang tinuod nga pag-ampo. Atong mahibaw-an nga kining mga disipulo ni Hesus, mga Hudiyo kini sila. Ang mga Hudiyo sa atong pagtuon relihiyoso kaayo. Daghan silang ampo
nga ilang gi-memorize, daghan kaayo sila. So, pero nangutana sila ni Hesus nga magpatudlo sila. Kita usab mangutana ni Hesus nga unsaon pag-ampo. Kay kining mga Hudiyo god, sa kadaghanon sa ilang pag-ampo, usa sa mga teachers nila, mga rabbi, mga sikat, mao ilang gitudlo nga kung unsa ka taas ang imong pag-ampo, kung unsa ka dugay sa imong pag-ampo, kung unsa ka daghan sa imong gisulti sa imong pag-ampo, dunggon sa Ginoo. Nalimtan nila nga dili unsa ka daghan sa pag-ampo, kundi unsa ka passionate ang imong pag-ampo, unsa ka kinasing-kasing ang imong pag-ampo, ug unsa kalalom ang imong pag-ampo. Kay ang atong Ginoo nakakita man sa atong kasing-kasing. So dili importante, dili maayo nga bulahon nato ang Ginoo nga kita magpasikat nga daghang kayong iampo isulti aron nga kita madungog. Nakita sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Nakita niya ang atong needs, ang atong mga kinahanglan. So, kini mga disipulo, sa kadaghan nilang na-memorize, apan, gusto nilang mahibawaan, nakita nila, nadungog nila, unsa ang gihimo ni Jesus. Ingon sila si Juan, ang mga disipulo ni Juan Bautista, iyang gitudluan. So, ingon sila, tudluo sa kami. Bisag, naibalo mi, daghang kaming na-memorize, apan, unique kaayo ang imong pag-ampo. Si Jesus, versikulo 2, si Jesus miingon, kon mag-ampo kamo. So gitudluan niya. Misya, kon mag-ampo kamo, ingna. So mao ni ampo sa mga disipulo. Misya, ingna, amahan, simbahon unta ang balaan mong ngalan, maghari ka unta kanamo. So unsa may gitulo ni Jesus? Ingon siya nga amahan. Sa unang panahon, sa panahon nila, sa mga Hudiyo, sa cultural background, ang mga Hudiyo, dili nila tawgon nga amahan ang Ginoo. Kay, ingon sila ang Ginoo ang gabuhat sa kalibutan, nga numang tawgon mo nato silang amahan. Kinigi kani sa pulo nga Aba, ang gitudlo ni Jesus nga amahan, tungod kay adunay relasyon. Kung ikaw miangkon nga ikaw makasasala, kitang tanan makasasala, kung ikaw mutuo nga ang dugo ni Jesucristo dito sa Kalbaryo gipaagas aron nga kita mapasaylo kita. Og si Jesus, og ang Espiritu, si Jesus muhatag sa Espiritu Santo nga mo'y magdumala sa atong kasing-kasing. Mao nay nagbag-o ang tao, napasaylo kita. Mao nang makaingon kita, aduna kitay right, aduna kitay katungod nga moampo sa amahan nga amahan. Sa ilang sinultian, Aba, adunay relasyon. Akong napansin, akong nabantayan, ambot kung mutuo ba po mo, nga kita, bisan sa Pilipinas, lisod kayo tang muadto sa opisina sa gobernador, nga makipagkita, makipag-istorya. Diri sa mua, diri sa Canada, ang representante, o kung naa siya sa opisina, muadto ka lang sa opisina niya, ang secretary moingon nga, naa ang atong representante sa Ottawa. Malipay siya nga makipag-istorya nimo. So maka-istorya kami. Dili kami mahadlok o kini mga tawhana nga dako og posisyon, gusto nila makipag-istorya. Gusto nila makita ka. Ang atong Ginoo sab nga mao'y gabuhat sa kalibutan, mao'y gabuhat sa galaxy, gusto makipag-istorya kanato. Dili tungod kay ang Ginoo siya ang gabuhat, dili na kita pansinon. Dili pareha sa ato usahay nga sila ang mayor o sila ang gobernador, silang representante, kita ubos kay ita, dili sila makipag-istorya.
Apan ang atong Ginoo gusto malipay nga kita makipag-istorya kaniya. Kung mag-ampo mingin siya amahan. So aduna kitay relasyon. Kung adunay relasyon kita, siya ang atong amahan. Ingon diri sunod, simbahon unta ang balaan mong ngalan. Simbahon ang balaan nga ngalan. So kining ngalan sa ilang panahon, ang ngalan maoy embodiment. Maoy makita nato ang pinaka-character sa Ginoo, sa iyang ngalan, ang pagkaginoo. Sa ako ginganlan ko sa akong amahan nga Rugrason. Gikan kini sa akong lolo. Ang kong lolo Roman. So gikuha ang Ro and then grandson. Pero gihimo nilang Rugrason. So mao na makita nato, mahibawan ako nga ang akong ngalan gikan sa akong lolo. Wala ko kabalo kung sa kinaiya niya. Kaya wala na ako siya nakita. Apan ang amahan nga Ginoo, kung miingon kitang amahan, ang iyang pagka-character, ang iyang pagka-Diyos, ang iyang power naa sa iyang ngalan. Mao na makaingon kitang amahan. Nga amahan nga muin siya, simbahon unta ang balaan mong ngalan. So si Jesus gitudloan kita nga simbahon ang atong Ginoo. Dili simbahon ang atong kaugalingon, dili simbahon ang mga material things, mga yutan-on, dili nato simbahon na. Minsan simbahon ang iyang ngalan. Pagkatapos miingon siya diri, maghari ka unta kanamo. Unsa may buot ipasabot ni Jesus sa iyang gitudlo nga pag-ampo. Kay buluta nga ang Ginoo ang hari. Naibulo usab kita nga ang hari, naibulo usab kita nga si Jesus mobalik dinhi aron nga siya ang maghari, nga siya ang gobernador, siya ang presidente, siya ang emperador. Sa moa diri siyang leader sa usa ka party. Mobalik si Jesus, siya ang hari dinhi sa kalibutan. Apan karon ang sulti ni Jesus nga maghari unta. Hain man maghari ang Ginoo. Hain man maghari. Kung kita nangayog pasaylo sa Ginoo, ang Espiritu Santo musulod sa atong kasing-kasing. Ang Ginoo ang maghari sa atong kasing-kasing. So maghari siya dinhi sa atong kasing-kasing, o someday siyang maghari dinhi sa kalibutan. O ang ampo nga siya unta maghari sa atong kaugalingon. Versikulo 3, miingon siya, atong nakita dinhi, kining bisan sa versikulo 2, ang tanan, dili muingon kita nga sa atong pag-ampo, miingon tang, gusto na ako na, maamahan, naay akong gusto ko og nga maayo akong anak, maayo akong asawa, o gusto kong makakitag daghang kwarta, gusto kong makapalit. Ang gitulo ni Jesus, dili ang imong kaugalingon, dayon. Kung dili daigon ang Ginoo sa pag-ampo nato. Ang una gyung pag-ampo nato nga daigon ang Ginoo. Dili daigon ang atong kaugalingon. Dili dayon nato ingnon kung unsay gikinahanglan nato. Apan kita mag-recognize kung kinsa ang Ginoo. Aduna ko'y apo, si K2. 7 years old. Siya ang hari sa among balay. Kung muani siya sa balay namo, dili kami makakita og television. Kay siya lang. Grandpa, Grandma, it is my time. So siya ang boss dito sa balay. Grandma, gusto kong palihog. Gusto kong mukaw ice cream. Gusto kong mukaw popsicle.
Gusto ko mukha og tsokolate. Puro sa iya, ako gusto na ako na. Siya ang masunod. Pero, ang pag-ampo sa Ginoo dili. Ang unahon nato dili ang atong mga needs kinang nga ikinahanglan, kung dili atong respetaan, atong i-recognize nga ang amahan nga kita nga aduna kitay relasyon. O versikulo 3. Ning ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon. Kada adlaw ihatag ang pagkaon nga among gikinahanglan. So gikinahanglan kada adlaw mag-ampo. Usay kami diri sa among lugar. Walay problema kung asa kuhaon ang pagkaon. Diri sa Canada o na po'y umang parte sa States nga daghang gutom. Apan kay bolo ba mo nga ang mga Kristiyanos didto sa Africa, minilyon sila. Bisan siguro sa Pilipinas usab, kada adlaw nangayo gid sila og pagkaon. Asa sila magakaon. So kining prayer nga relevant kini sa ilaha nga gikinahanglan gyud kada adlaw mangayo sila sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga kada adlaw magdepende ta sa iya. Miingon siya di kay balo mo nga ang among gikinahanglan. Ang atong pag-ampo, ang atong gikinahanglan dili ang gusto nato. Katulang needs, dili ang greed. Ang ato lang kinahanglan. Versikulo 4. Og pasaylua kami sa among mga sala. Kay nagapasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. So, miingon si Jesus nga sa iyang pagtudlo nga pasayloon kada adlaw, pananglitan kita gakinahanglan og pagkaon kada adlaw. Gakinahanglan usab kita nga mapasaylo kada adlaw. Unsa maning gitudlo ni Jesus nga pasaylo? Si Jesus adunay mga balaod nga gusto niya nga atong sundon. Usa sa mga sugo ni Jesus mao ni sa dihang gipangutana siya unsa may pinakaimportante sa tanan nga sugo, unsa may gusto nimo? Miingon si Jesus, higugmaon nimo ang Ginoo sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong huna-huna, sa tibuok mong kasing-kasing. Kinsa may makasunod din Imagine huna-huna ang gusto ni Jesus nga higugmaon ang Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing. Dili lang gamay kundi sa tibuok, adunay pulong nga tibuok tanan. Kinsa may mahigugma sa Ginoo sa tanan gyud. Unang kada adlaw makasala kita. Kay dili man tanan atong gihigugma ang Ginoo. Aduna usab idea nga gitudlo ni Jesus dito sa sinulat ni Matthew chapter 5. Sa iyong sermon dito sa bukid. Ang iyang sermon ni Jesus mao nga kung ikaw bisan og galantaw ka lang sa babae, sa lalaki, og ang imong huna-huna lain na. Kay bulumog unsay akong buti pasabot. Labi na kung naay babae nga sexy nga moagi o adunay lalaki nga naka-short. Lain ang huna-huna. Kay bulumog unsay gisulti ni Jesus? Kamo adultery na. Nakahimo na mo adultery. Naa pa ganay sa inyong huna-huna, nagkasala na mo. Og mao pa naay ang giingon pod nga kung naa kay kontra, naa kay gikasukan sa imong huna-huna, sa imong kasing-kasing, nga gusto mo siyang patyon, gusto mo siyang karatihon. Kay bolog bisag wala nimo himuon na si mo huna-huna, miingon si Jesus, ikaw nakapatay na. So kitang tanan pasibling nakapatay na
sa definition sa atong Ginoong Kristo. Kitang tanan na imong adultery. Mao na nga gikinahanglan nato kada adlaw ang giingon ni Jesus makasasala mao na sin nga gikinahanglan nga kita malimpyuhan, mapasaylo kada adlaw. So, kung aduna kitay kontra, tinuod mo gyud na nga aduna kay mga taong dili nimo gusto nga mga igtagsa, igsuon kung kinsa pa tong uban nga kasala nimo. Kay bulo kag unsay buot ipasabot niini kining prinsipyo nga gitulo ni Jesus. Kung ikaw napasaylo sa Ginoo, kung imong gi-akseptar ang imong sala, nga imong gi-recognize, imong gi-akseptar nga ikaw nakasala, o ang dugo ni Jesus nga gipaagas dito sa Kalbaryo, ang iyang kinabuhi nga iyang gihatag, ikaw napasaylo. Napasaylo kita sa Ginoo bisag unsa kadako sa atong sala. Kung ikaw tinuod nga napasaylo, adunay bunga. Ang bunga mao nga ikaw usab makapasaylo. Kung tinuod kang Kristiyano, kung tinuod kang nalimpyuhan sa imong sala, ikaw makapasaylo. Apan adunay sayop nga pagtuo sa uban. Ang ilang pagtuo nga kung mapasaylo nimo ang tao, makipag-amigo ka niya. Apan wala magsulti ngon ana. Nakapasaylo ka, pero buot ipasabot nga ikaw usab maglikay na. Pero sa imong kasing-kasing napasaylo mo na siya. Kay kung dili nimo mapasaylo ang tao, mura nag-cancer nga mukut-kut sa imong kaugalingon. Ikaw ang masakitan. Kay sige kang gahuna-una, apan kung i-release nimo na, imo siyang napasaylo. Gaan ang imong kasing-kasing. Malipayong kang pagkatao. Mao nang si Jesus mingon sa atong pag-ampo gyud nga kita magpasaylo. Mo'y command, mo'y sugo niya. Wala siya mingon tingali mapasaylo nimo siya. Makaingon kamo, Lord, dako kayong gihimo niya. Bastos kay na ang akong yuta gikawat, gikuha or kung unsa pa na. Sa tanaw sa Ginoo, kay balo ka gamay lang na. Ikaw ako dako kaayo ang pagpasaylo sa Ginoo. Dako kaayo ang pagbayad. Iyang gibayran sa iyang kinabuhi. Kita gipasaylo. So ang sala sa mga tao nga sila nakasala kanato o kita nakasala, gamay lang na kayo ikumparar sa gipasaylo kita sa atong Ginoong Kristo. So wala ko maingon nga sayon kaayo. Kung naa ang Ginoo sa imong kasing-kasing, makapasaylo ka. Kung wala, dili ka makapasaylo. Ngalan ng mahari sa kaunta. Og amahan versikulo 4. Og pasaylon kami sa among mga sala kay nagapasalo kami sa tanan nga nakasala kanamo. So adunay pulong nga sa tanan, dili lang usa. Dili lang nga selective nga imo lang gipili, kung dili si Jesus mingon tanan. So lisod kay ni. Og napay giingon paghuman dito miingon siya og ayaw kami itugyan sa pagsulay. Ang pagsulay adunay mga trials sa kinabuhi. Sa kinabuhi nato adunay mga pagsulay. Kay importante nga pagsulay. Kung walay pagsulay ang kinabuhi, dili kita makaingon nga gikinahanglan nato ang Ginoo. Kung naglisod sa kinabuhi at dunay sulay nato, mangita kita og somebody stronger than our problem. So ang atong makita sa pagsulay ang atong Ginoong Kristo. Ang it can make us strong spiritually sa espirituhanon tungod sa pagsulay. Ang pagsulay usab sa atong pagkakristohanon, makapalig-on ka nato.
Magkahatag na tog kalipay usab. Kay si Jesus mutabang sa atong pagsulay. Adunay victory sa pagsulay. Ug sa atong pagsulay usab kita nagaampo. Mahibaw nato kung unsa ang tubag sa Ginoo. Kung walay pagsulay ang uban dili mo magampo. Dili sila maka-experience og unsa ang pasaylo. Mao nang ang itugyan miingon siya dinhi og ayaw kami itugyan sa pagsulay. Apan kitang tanan sulayan sa Ginoo. Versikulo 5, og miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, miingon siya, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi og miingon kaniya, bay, pabaylo ako 3 ka buok pan kay miabot sa amo ang usa ka higala nako. Kay miabot sa amo ang usa ka higala nga nagpanaw og wala gyud ako'y ikapakaon kaniya. So si Jesus nag-istorya. Pagkahuman nga iyang gitudluan sila sa pag-ampo, nag-istorya siya. Mingon siya, adunay silingan. Miabot ang usa ka amigo gabi. Kay sa unang panahon, wala sila motorsiklo. Kadaghanan ang mga tao maglakaw og tungod kay init kaayo, bisan mga 3 ka tuig na karon pag adto na mo sa Israel, init kaayo. So kadaghanan sa mga tao kung naay adtuon dili maglakaw og adlaw, mulakaw sila gabi. So sa tunga sirong gabi aduna sila amigo, muadto sila. Ug wala may mga restaurant, walay restaurant. So gutom sila. So kining usa ka amigo miadto siyang silingan nga amigo. Muhulam, mangayo, mingon siya muhulam og sopas nga ipakaon sa iyang higala, sa iyang bisita. Kay kini silang mga Hudiyo, gusto nilang abi-abihon gyud ang ilang mga amigo. Gusto nilang pakaunon. So ang problema, wala siya pagkaon. Unsa may iyang ipagkaon, ihatag. So miadto siya sa iyang silingan nga adunay pagkaon. Mingon siya, bay, amigo, pabaylo ako 3 ka buok pan kay miabot sa amo ang usa ko kahigala nga nagpanaw og wala gayud ako'y ipakaon kaniya. Unya, tubagon ka sa imong higala didto sa sulod. Ayaw na akog sa muka. Gitrangkahan na ang pultahan og ako og ang akong mga kabataan nang higda na, busa dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. So nagreklamo ang kuan nga, hey, sa una kong panahon ang balay nila usara og kwarto dako kayo. Murag taas og jutay og ang ubos adunay ang ilang mga iro, mga baka, mga kanding tuwa didto. So kung abrihan ni ang balay, ang mga bata natulog, makamata ang tanan. So mingon siya, natulog na kami. Ayaw kog pangayo. And then versikulo 8. Sa istorya ni Jesus, mingon si Jesus, sultihan ko kamo mga disipulo nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon og muhatag kanimog pan. Apan mubangon na lang siya og muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagsigig pangayo. So, kini gikan sa Grego nga ang pagpangayo sa silingan asige, og sa original nga murag nawalaan siya og ulaw. Wala na siya ulaw. Kay sige siyang gapangayo, bisag miingon nga dili na pwede kay natulog na mi. Apan iyang kaulaw, giwala niya. So sa original ani, ang miingon nga kini siya walay ulaw. Tungod kay iyang gustong pakaunon ang
gusto niyang pakaunon ang iyang amigo. Versikulo 9, Busa, sultihan ko kamo. Mo na gingon ni Jesus, sultihan ko kamo, ikaw ug ako. Pangayo kamo, mangayo kita. Og kamo hatagan. So adunay pulong mangayo og hatagan. And then miingon siya, pangita kamo og kamo makakaplag. Pagtuktok kamo og ablihan ang pultahan alang kaninyo. So adunay tulo ka pulong verb, action nga giingon ni Jesus, pangayo kamo. Mahitong ni sa pag-ampo. Pangita kamo og pagtuktok kamo. So mao na basic principle sa atong pag-ampo sa Ginoo. Nga sige kita dili lang nga mag-ampo og kausa. Ang gitudo niya kada adlaw nga kita magtuktok sa Ginoo. Nga mangayo. Nga dili kita maulaw sa Ginoo tungod sa atong relasyon. Versikulo 10, sa mingon si Jesus, kay ang tanan nga mangayo, mingon siya, hatagan. Og siya nga mangita, makakaplag. Og ang pultahan, ablihan, alang kaniya nga magtuktok. So, adunay passion ang atong pag-ampo. Passionate nga unsa ka initon sa atong pag-ampo. Si San Pablo miingon, ayaw og hunong sa pag-ampo. Ang atong ipag-ampo usab nga atong mahibaw-an kung unsa ang gusto sa Ginoo. Dili kung unsa ang atong gusto. Mao na itong yung ampuan nga, Lord, hinaot man ta nga kami mahibalo kung unsay imong gusto ni ining sitwasyon sa akong kinabuhi. Dili kung unsay akong gusto. So ang atong pag-ampo nga atong mahibaw-an kung unsa ang gusto sa Ginoo. Versikulo 11, kamong amahan, kinsa may kaninyo ang muhatag sa inyong anak og bitin kun siya mangayog isda, o muhatag kaniyag tanga kon mangayo siya itlog. Ingon si Jesus sa versikulo 13, bisan pa sa inyong pagkadautan, kita mga tao din sa kalibutan makasasala. Mingon si Jesus, mahibalo kamong muhatag sa maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga Ginoo nga atua sa langit nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. So ang maghatag dag Espiritu Santo nganong makaya nato ning tanan. Kay ang Espiritu Santo nga gihatag nga musulod sa atong kasing-kasing. So wala kitay mahimo kung ang Espiritu Santo wala sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu Santo maoy magatulod kanato, magatudlo kung unsaon nga atong kasing-kasing malumo nga kita makapasaylo. Mingon siya diri ang Espiritu Santo. So dinhi atong makita nga adunay amahan nga Ginoo, adunay anak nga Ginoo, adunay Espiritu Santo nga maoy mutudlo kanato unsaon pag-ampo. Unsa may atong mahibaw-an karon sa atong pagtuon? Ang atong pag-ampo simple kaayo. Dili tungod sa kadaghanon sa atong pag-ampo, kundi unsa ka kinasing-kasing ang atong pag-ampo. Unsa ka initon, ka passionate sa atong pag-ampo. Kay si Jesus makita niyang kasing-kasing. Dili nato siya maulog-ulugan nga daghang kayong pag-ampo. Ang gusto niya nga ang atong pag-ampo gikan sa atong kasing-kasing o ang atong pag-ampo anaa sa iyang gusto nga siya ang masunod sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita.
Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong gitudlo kanamo sa pagampo. Hinaot pa nga kini nga kami maantigo unsaon pagampo, Lord. Dili lang memorize, pero kana yung gikan sa among kasing-kasing. Daghang salamat sa imong pagtudlo. Hinaot pa nga ang Espiritu Santo musulod sa among kasing-kasing. Pasiloon mo kami sa among mga sala, kay daghan kayong mga sala. Sa ngalan ni Jesus, Amen.